O karon sa sumpay ni Bagutang Sugilanon, ang laylay ni Mila. Oy nanay, katutintay, pagkalpapay. Kasakit aning ilakang. Naring! Naring tabang! Ang akong tuhod. Nga naman kalit lang nga dili ko na malakang. Kasakit. Kasakit sa akong batang nga nabundak. Naring! Naring tabang! Naring hain ka ba? May tunob. May tunob kong napati. Nga nang manggit kini mo paduol na ako. Ay, naring. Naring paduol na ako, animal. Katawa? Naring! Animal, gikatawan lang ko nimo animal, ha? Buwiset ka gyud na ring. Dool di rebe. Og punita ko animal, pabarog ako. Natumba ko og magisod ko sa pagbarog. Leche! Ipalagot gid ko ining animal. Karon ka lang babayanak ka kung magkaparog ko. Musuay ko kupot sa kilid sa sofa. Maday ko aron makaabot ko. Buisit. Doon na lang ko. Naring! Unsa ba? Di ka bagid mo dool na ko. Buwisit ka. Karon ka lang yung babayana ka na ko, ha? Ay, doon na lang yun ko sa sofa. Buwisit. Kasakit yan sa akong tuhod. Kalisod ilihok. Lola! Stanley, ang akong apo. Kinalan, makabarog ko. Kinalan, katapangan ko si Stanley. Naring, ayaw kong palaguta. Padool na ko. Yan ako sa kilid sa sofa. Musuway ko sa pagbarog. Mangupot ko sa kilid ni Ini. Oh my God, kasakit. Dili na ko malihok sa kasakit. May hubag ug maayo ang akong duha ka tuhod. No. Dili kini mahimo. Ano man kini? Kalit nga nang hupong ug maayo ang duha ko katuhod. No. No. Lula! Apo ko! Niara si Lula. No. Dili ko muhilak. Dili pa ko baldado. Makalihok pa ko. Katabangan ko pa ang akong apo. Maningkamot ko sa pagbarog. Iho, apo. Maningkamot sa pagbarog si Lola.
Buset! Dili ko makahimo. Naring tabangi ko. Babarug ako. Naginahanglan ko sa imong tabang. Naginahanglan usab sa akong tabang ang akong apo. Naring! Bako? May bako kong nipate. Tabangi ko! No. Dili ko malisang nimo. Dili ko mahadlok nimo. Dili ka mulampos sa pagadlok na ako, Mila! Tunob. May tunob na usap kong nabati. Ang tunob. Huwag ko'y nakitang naglakaw. Apa nabati ko kini. Huwag na akin isakdanan. May paingon sa taas ang mga tunob. No! Ayaw! Ayaw pagduol sa akong apo! Ayaw! Stanley! Stanley, apo ko! Lula! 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 Ain ko na, aray! Manong dili man ka mo tubag! Ato ni mo, balik na ka na yun. Dili ka mo palayo, apalain man ka. Ano dili man ka mo tubag sa kong mga tawag, Lula! Tunog ba? May tunog na akong dabati. Lula! Ikaw na ba ka na? May nakuha ka na ba magatabang na ako, ha? Dali na! Dayo na ka mo! Nalala ko rin yung hospital magdali! Aray! Ang niyon ng tunog tungod sa putaning akong lawak. Lula! Lula nga nung miuno man ka! Asuod na, Lula! Lula, dali na! Sakit na kayo nga akong samad, Lula! Dali na ko rin yung hospital! Lula! Lula! Stanley, ako! Ako! Ah! Lula! Ay! Malayo nung sa layo bang kayo imong dingog, ha? Saan nang lahat ka manunta tungod sa kumpultahan, Lula? Lula, soda, please. Lula, sakit na kayo, Lula, please, soda. May nakuha ka na bang mga tao nga mga tabang na ako galsa? Ah! Lula! Lula! Kuhain ka! Wala mo pagkablibutan na ba? Huwag ko tao nga nakita. Kasi nagabli sa puntahan, ha? Kisa! Lula! Lain mangay! Lula! Tulong. May tulong sa kong napati. Bako! Ang bako! Nanasan ang bako? Nabalik ko sa pangyang bako! Nagkaduol na yung tulong. No, dili mo. Oo. Musuot siya sa mong kwarto. Mupasok ko sa ilalim sa kabak. Aray! Kasakit! Kasakit! Aray! Ang tuso! Wala nang kasakit! Makita ko niya.
Aray! Nakapasok na ko sa ilaom sa kama. Ay, tabong ko magbalik ng hapin. Hindi ko niya makita. Ay, shit! Kasakit yun! Initaon ka. Sabali ko. Miuno sa akong tungod ang iyang tunod. Bukay ko makadip-lakip ang akong ginawa. Siya mabati nga tingog bisan ginawagikan ako. Lumati kong bibiyan ng tulog. Bibiyan na siya. Salamat. Salamat, wala siya. Nainad ko ang kang ni Mila. Bibiyan na siya. Salamat. Kalit may bukas sa labi. Ang ako nga po, misinggit na usap siya sa kahadlok ang ako nga po. No! No! Ayaw siya gilabti! Ayaw gilabti ang ako nga po! Dili ko gyud malihok ang akong mga tiil. No! Dili mahimong wa ko'y buhaton. Stanley! Stanley! Close your eyes, Apo! Piyong ang imong mga mata aron dili mo siya makita. Kung dili mo siya makita, dili ka mo bati og kahadlok, Apo! Close your eyes! Dili ko mahadlok ni mo. Wa ko'y nakita. Wa ko'y nakita. Stanley! Dili. Pawa! Mawa ka sa kong pananaw! Mawa ka! Nasa ko na bati kating kaniya. Nasa pagbuka nga ako mga mata. Wag nakita sa akong tungod. Wasab sa akong tilan. Wala siya. Salamat. Salamat, kibiyala ko na yan. Gibula na siya nga. Wala ko tagda. Ay, gano'n bang... Murag mabog naman sa kuluyo. Murag may nagkakos na akong gikan sa kuluyo. Mayroon sa... May kamot na nagkakos akong hawak. Kamot na may balik ko sa kong hawak.
Luspad na kayong gamot. Ganun nilipa ko makaliw ka. Hindi ko makagawas gikan din sa umo sa kama. Ay, sirik ka sa piniglim sa talaya. Ang iyong ka. Hugot ka naging ko sa ngawak. Abuhi ko! Kabuhi ko! Lola! No. Way katabang ka na ko ang akong mga luha. Nagkinahanglan sa akong lihok ang akong apo. Kung kinahanglan magkamang ko paingon sa gawas, buhaton ko ka na. Lamang may makita ko makatabang na ko. Paingon ako sa gawas. Ay, kasakit. Misamot ng kahubag ang duha ko ka mga tuhod. Buwanan ini og misinaw na sa kahubag. Pero dili ko mahimong magpundo. Kinahanglan katabangan ko ang akong apo. Nahilom na si Stanley. Tigali kung saan hinahitabo niya. Taon-taon na siyang wa magtawag ka na ako. Stanley! Stanley, apo! Tingog! Unsa na nahitabo ni mo, ha, Stanley? Stanley! Kalayo pa sa akong kamangon. Dili ko makahimo sa pagdali tungod sa akong kahimtang. Stanley, apo! O, sanay na hitabo ni mo? Tubag ako! Stanley! Lola! Stanley? Nagbarog ka tumoy sa hagdanan!